DRPS 2. Gusto ba nimo nga makapondo o pangpuhunan sa negosyo, makatigong o makaangkon og insurance? Kung mauman gani, para sa inyo hakining maayong balita, ang ARDC Microfinance Incorporated muabutay na sa probinsya sa Bohol. Hatod ang mga produkto sama sa loans, savings o insurance. Kung ikaw anaa sa edad na 18 hangtod 65 anyos, himsog ang panglawas, kaya pa manginabuhi o lapas sa usa ka tuig nga residente sa usa ka barangay. Kwalipikado ka nga mahimong miyembro sa ARDC. Para sa dugang anunsyo o updates, i-like o follow lang ang ARDC Facebook page. ARDC, katuwang sa kabuhayan.